Usa sa mga mensahe nga atong makuha nining atong pagbasa og sa ebanghelyo mao gyud ning gubat sa bakak og sa kamatuoran. Mag-away gid ning bakak og ang kamatuoran. Kamo, hain man mo nabilong nga grupo, naa mo sa bakak o sa kamatuoran? Di mo ganahan mamakak? Kinsa man dinhing nisimba karon nga sod aning buwan sa Marso wa gyud ka pamakak? Taas ang kamot. Oh, na tanawa, pulos gyud mo mga or pulos gyud ta mga hinanib, mga kauban sa bakak. Jutay ra kaayo dinhis kalibutan ang nagsaksi sa kamatuoran. Sa tinud-anay lang gyud ba? Gani hastang atong mga balaod nga hinimo sa tao, gidesign aron sayon ra ang pagpamakak. Sayon ra ba pagpaana-ana ba? Pamakak. Labi na gyud dinhis Pilipinas, noted na kay taana nga ang atong mga balaod naa gid nay opening para makapamakak. Oh. Usahay gani magkatawa ko kay porting lisura sa bar exams sa mga lawyers. Nya, tawgon lang ta, sorry mga lawyers ha. Tawgon lang taong sila mga liars. Okay, may kay silang musubay sa balaod nga mag-anam kag ka-bright nga pagka-lawyer, may gyud kay kang mamakak, matod pa nila. Kay kanang lawyer nga di mamakak, bugo na. Kay ang balaod, ana-anaon ra man na siya. Mao na diri sa unang pagbasa, duha ka buok lawyers nga mga dagko gyud ranggo nga lawyers sa panahon nila, maoy mitestigos og bakak batok ni Susana. Kay kani manggod si Susana, anak asawa ni sa dato kayo nga suod atong mga lawyers. Inila nga tao ba dato. Niya si Susana batan-on, gwapa kaayo, naibog tong duha ka lawyers. Niya samtang si Susana naligo didto sa garden sa ilang balay, niya kaning mga lawyers makasuod man kay suod man, ilang giaksyon nag-rape si Susana, pero rape nga hangyo ba, blackmail nga ayaw na lag siyagit, ihatag na lang na imong kaugalingon namo o niya wala ray problema, pero musyagit ka, di ka mosugot, amo kang i-accuse kaming duha nga nasakpan ka namo dinhi nga duna kay gikauban nga lalaki. Nya di ra magyud ka kalupig namo kay kung motestigos na ganinang duha ka mga reliable persons, konbikto gyud ka. Ikaduha, babae ka, wala kay katungod nga manalipod sa imong kaugalingon kay second class citizen man ang babae panahon sa mga Hudiyo atong panahona, second class citizen, way gahom batok sa mga lalaki. So portig yung liguna, lawyers, mga lalaki inila. Kung kamo pa ato mga babae niya dinhi o kamo pa ingnon atos lawyer, mosugot mo dili? Labi na gyud pakapinan pa gyud ay kabalaka kay tagaan ka namog tag 1 million. Duha mami kabuok, tag 1 million lay among ihatag. Mosugot mo dili? Ay lamong mga tiwasonon kay wa man sa imo rape. Wala man sa tingali mo rape ninyo, no? Pero ibutang lang nato ba, kamo sa batan-on ba? Kamoy batan-on nga babae niya, gwapa kay mo niya, ni ay mga laog kay unod nga mga lawyers niya, tagaan mo tag 1 million. Unsa man, mosinggit mo o dili? Basing mo ingon mo, ada, unsa may naa na. No? Total, madara mo nag-imnag pills. Nya inigibot sa dana o di man sa na maklarong inibtan. May magparehas tubo nga inigibot nimo, mga lintuan man ang yuta. Ibot ka gabi, makitaan man na nimo mga gamot-gamot na hibilin, pero kana aday, so sara nakakaligo, eh, wa na na. Nya, 2 million? Ana. Ayon sa man. Oy, si Susana nga nagtamod sa iyang relasyon sa Ginoo kay usa siya ka tinuod nga Israelita, usa ka tinuod nga magtotoo, niingon siya, "Kon akong dawaton ang inyong gitanyag nga sala, unsa may mahitabo? Ang akong kontra mao ang akong Dios ug way matago gikan kaniya. Palabihon pa nakong mamatay nga way sala kaysa mabuhi nga makasasala." Nisyagit siya. O mao na ni dinhi nga gihukma na siyang patyon sa atong first reading. Taas man ta kay ni o gibasa pa ni, wa pa mahuman rog basa. Kay taas man ning istorya ha, drama man kay ni. Nya ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to? Bisan maglakat ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Kana sad ang Ginoo nag-uban man gid nato. Kung iyang itugot nga mamatay ta, malipay ta. Kung itugot sa niyang mabuhi ta, iya ra gid tang buhion. Mo nang nagpadala ang Ginoo og batan-on nga propeta si Daniel og maoy mipatunhay sa kamatuoran og napatay ang duha ka mga maghuhukom nga mga buangon. Introduction lang ni nga sa atubangan sa Ginoo wa gyoy makapamakak og ang bakakon patyon. Sige, lingay mong tupad. Ing na sa atubangas Ginoo dili ka patyonon. Ing na. Oy, daghan kay nato mahadlok, masakpan sa tao, pero wa gyud maghuna-huna nga nasakpan na di tadaan sa Ginoo. Usa ka dakong pang hatag og kabuang kanabang giilad nato ang atong kaugalingon nga sa pagpamakak nakaikyas na ta sa silot. Sa matas Ginoo pulos gyud ta nakit-an. Muna ay mo kabalaka kay di asa ko'y gibuhat nga wa mo kahibaw, pero nahibaw ang Ginoo. Ngi, lingay mong tupad. Ing na nasakpan na kas Ginoo eh. Ing na nasakpan na ka. Ay na lang pagpakaron ingnon diha. Dugay na kang nasakpan. Ana, simba-simba pagyud ka dinhi, nya mag misa-misa pagyud, nasakpan na ka. So unsa may atong buhaton nga nasakpan naman dita sa Ginoo? Ingon des Kristo, "Kinsa tong way sala maoy muuna pagbato niining babayhana." Sa may meaning anang gisuwat-suwat ni Kristo siyang tudlo, "Kinsa tong wa ninyo'y sala maoy muhunag hapak og bato aning babae nga nasakpan nga makasasala na napaw." Unsay pasabot ana? Kung kita aware nga naa sa diay tay sala, ayaw na lang panghukom anang imong isig katawo. Pareha raman mo. Mo na ikaw asawa, sakpan nimo imong bana nga nangabit, ayaw na lang suko-suko diha kay bakakon man sad ka. Di ba? Ikaw wa man ko mangabit pa din, wa lagi ka mangabit, pero naa kay sala. Matod pa ni Kristo, "Kinsa tong way sala." Naa man sa kaysa, kay kana man gong sala mga igsuon, usara na sila, gilain-lain lang ang naong. Pero usara na sila, pulos na sila muda nato ngadto sa silot sa impierno, bisag unsa pa nang salaa. Ay na lang pag-ingon-ingon diha nga, nabitay mo ingon ako, "Pader, ang akong bana, nangabit akong nasakpan. Ako, ikaw wa gyud ka kapangabit sa, wa gyud, pader, wa gyud kay gitiksan-tiksan nga kanang lalaki sa tibok nimong kinabuhi siya. Aw, inuon, pader, na asad nako. Oh, nato ana buangon sa day kasi wa man sad may magkita gud, pader, nya kadiyot ra man to, kuang kuan ra gud, enjoy enjoy nako. Bisan pa nakapamakak gidi ay ka ana nya ug wa gi say text text. Di man ko kamao nang mo text, pader. Wa gid ka maibog og laing laki, kanang murag maka-appreciate ka ba nga makaingon ka nga, "Sus, ingon ani planta kini planta akong bana, oh," or "Ingon ani planta akong bana." Wa di ka kaana siya kadaghan sad, pader. Nako, nato ana usahay gani maapil man ganing pare, ingon ani lang unta akong bana ni Father, no? Ana, aw, di banahan na lang ng pare. Oh, inaataan na kay makasata sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat. Mao na ingos Kristo, ayaw na lang hapakan ang imong imong isig katao aron malimpyo kas atubangas Ginoo. Ayaw pakasad-a ang imong isig katao. Lakaw na lang. Ah, nangalakaw dayon. Ang unang nilakaw ang mga tiguang, kay kani mga tiguang mao gyud na sila murag sakto. Gituyo gini dinhi, gituyo gitingali ni dinhi pagbutang na niingon diri ay pagkadungog nila sa gisulti ni Hesus, nag-iyahay silag pamahawa, una ang mga tigulang. Ano jud kang gisumpay ni mga tigulang? Kani mga tiwaso, kani mga tiwasonon, maura ba ni sila mga self-righteous? Mudayog ingon nga, "Kamo mga batan-on pa kay mo, ay mog supak-supak namo kay mao nay naandan sa ato mga katigulangan." Ana inig-ingos batan-on nga, "Ato kaning usbon atong pista, di na lang ni Huybis, butan ta na lang nig Sabado, ay mog supak-supak diha kay mao nay gitudlo ang mga bata pa kay mo." Hilas biya ninyo, mga bata pa mo. Ano man day kamo gid sakto mga tiguang na. Si Daniel ay, si Daniel kinabataan sa tanan nga mga tua didto, batan-on kaayo, pero matod pas mga lawyers tipo namo diri, kay bisag batan-on ka, ditagaan kag panghuna-huna nga labaw namong mga tiguang. Nung natuo sad mo sa batan-on oy, ug mingong batan-on, "Pa, ma, kamo may opisyales sa kapilya, ibutang ta na lang ka nig Sabado atong pista oy, kay ting klase man ang Huybis, unya ting trabaho pa gyud namo." Ana, paminaw sad mo sa batan-on, di ba? Aron mo ingon sad mo nga, "Bitaw no, lahi naman daing panahon karon, dili naman day pras una nga umaragay ato, biyaan na nato anytime. Karon di ay opisina naman na din am day mo kabiya." Ana, oh, di malipay ito mga batanon. Yes, Sabado na, makadisko na mi. Magpaminaway ta ba ana, dili kay mo insist yun mo kay maoy na andan, maoy na andan. Ah, patay ta diha. Si Kristo gusto gid siya nga ang bag-o bino ibutang og bag-ong sudlanan nga panit, kay kun ang bag-ong bino ibutang og daang sudlanan, magisi ang daang sudlanan, mausik ang bino. Pasabot, ang pulong sa Ginoo ibutang og limpyo nga kasing-kasing, dili kanang kasing-kasing nga bakakon, magpakaaron ingnon nga sakto nga mga inconsistent ra ba kay tas tanan. Kana bang dili bata kuan gid ba, permanente. Kusog kitang moingon nga mao ni naandan, pero nagpakulor sa iyang buhok ang nagsulti ana. Kanya nganong wa man ani mo dawata ang naanda nimong buhok nga ubano naman na, nganong imo man ang gikuluran nya? Kusog kayo mangiskis sa kilay. Nganong gikiskisan mo na imong kilay, giilisan mo na nimo anang badlis? Nganong wa man kamudawat sa naandan? Ano na, hilas kay ba? Kusog ra ba kita mo pahimo sa naandan? O sige, naanad naman ta atong una dinhi, balsa ra gyud mo agi. Ayaw sakay anang sakyanan kay bag-o man na. Moderno man na. Katong naandan mao toy saki balsa. Ana, o na naman ay karsada, bag-o man ang karsada, naanad man ta to, lukdo ra ta niya maglakaw tas daan gikan diya siyati padung ngadto sa tabla. Ay sakay. Sakay lagi kanang motor, kanang habal-habal nga bag-o pa man kay na. Hilas biya nato. Mao na siya ang mga tag-as o garbo. Pareha sa gunang anang maingon, private property, no trespassing. Pusilon gyud mo namog, busod mo dire. O di ka magpaagis imong lugar, imong gikural, kanang imong yuta, di gina nimo paagias karsada nga i-open unta for farm and market road. Di gyud nimo paagian imong yuta kay imo gyud nang yuta. Nya sa sige nimong suroy-suroy diri sa Cebu, sige kang agi anang lain-laing mga yuta, gadagan ng imong sakyanan, wa ka mauwaw ana. Tagpila ka kilometro ang imong gidagan, dili na na nimo yuta, sige kang daan na imong nindot nga sakyanan. Nya ang yuta nimo nga pila ra gyud ka metros nang agian diha, di gyud ka kahatag kay imo gyud ang yuta. Nya magsige ra ba kag simba? Magsige ra ba kag pangayo sa Ginoo, ayuha ko sa akong sakit, kinanakit na ni akong tuhod? Unya, daho lang gyapon kay yuta. Mura man nung tag masuko noon ani noon. Di lagi mo lagi na ingos Kristo. Kamo laging way sala, kamoy o naghapak. Ana, ay kita man gud hilas kita sa tanan, mura sa tagway atong kahuyangan. No nakita mo sa pare, magkuyog og ang madre, ayaw mo ditso panghukom oy. Ditso sa mong panghukom dayon. Tagay sa mig higayon nga maka-enjoy. Sa amo ba mga kanang private moments ba nga mag-meditation mi, mag-sharing mi about Jesus, ana. Inyong sa ming hukman nga nagbuhat nga panagsar man ni ana. Di man na pirmi. Di ba? Sige na, nindog na ta.